Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Jessie, 59 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong asawa nga na-stroke. Ug nahadlo ko nga base og usa ko sa nakaingon ngano nga migrabe kining iyang gibati. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dong Jess, malakaw na ko. Sayo ako ni Muday. Late na gani ka nga na uli gabi eh. Nag-overtime ka sa trabaho. Karon, sayo na sa kamutsyote. Ay, dagan pa mo kay kutiwaso nga trabaho gud. Uy, Anala, sige. Pasay kalimot og kaon, ha? o dong. Ay, salamat. Nakahigda na gyud taon ko. Saan ang oras, ha? Karon pa ka na uli. Ano sa man, ikaon na ka? Oo, nag-order lang gihapon ko para panihapon ako. Nag-order? Wala sa kamukhaon og utan? Oh, as usual, mga matikaon ang gihapon ng akong gikaon. Maoro man ay madali-dali para makakaon dayon while nagtrabaho. Mir na ayaw palabig abusa si mong lawas, oy. Na, usong balik lagi hapon da nimo. Basigda ko lang niya kahit problema kung simba ko maunsa ka sa umabot. Okay ra ko dong. Ayaw kabalakan ako. Day. Wow! Sa'yo ako di mo nag-exercise pa. Okay na ko ilakaw niya. Nag-exercise kong daan. Asa mas mama ni mo? Tuwa sa sud pa. Nagbata na? Oh, Pariaran ko diri nak. Aron nga magkapil sa exercise diri nak. sige pa, okay. One. Di lagi ko dong Day. Mubangon lang kang mo trabaho. Pag-exercise ka. Dagko na betag edad. Kapoy Di off gain ako pa exercise so nasa tanim mo. Kaya nga magsige rabaya kag lingkod sa imong trabahoan. Una-una ha. Sobra kag napo ka oras nga maglingkod. Di na maayo day. Dapat ko'y tiwasonon nga trabaho. Kung among ano imong exercise di just si Meron na. Ganun na nawag man ni si Mirna nga. Yung duty man. Hello, Day.
pwede ko ni mo kuhaon din sa trabahoan. Ha? Nga naman? Naon sa mangga? Ninaman akong pamati. Unsa? Recorded by Splander Gaming. Wa pa ko'y kalibutan nga mao na lito'y sinugdanan sa tanan ang gibati niya nga mibinhod ang iyang pamati. Og naman to'y perming tumaron ang akong papa para sa mga nerves niya. Mao nga dali na akong gitawgan. Ug niya, Mausan na akong gibati long. Pareha kang Mirna. usa ganito nga tambal ang imong giinom gani pa? Juan, paimnalan na siya atong Neurobion na. Sige pa, salamat ha. Kumusta naman ka? Unsa na may gibati nimo? Arang-arang naman dong. Pahuwi sa lagi panagsaday. Stress na gani kay ka sa trabaho. Di pa gini mo papahuayon ng lawas nimo. Usaw na lang, inikabot din sa bahay. Bisag di off nimo. Trabaho gyapon ka. Usaw naman Sige lang ana. lang, good. Nabitaw ning tambal, ma-okay ra ko ani. Ay, Mirna. Dong, hindi siya. Dong. Kalday. Nga nung nahiwi man ang naong nimo. Dong. Mirna, dalong ka sa ospital day. Ayaw, tambal. O si Tambal. Uinom ka ini? Kakadit kay magkuha kong tubig. Nahiwi ang naong. Opa, huwag ako siya nga gipainom atong tambal. Jesus, stroke naman na dong. Di man na maayo paimnon o tambal o tubig. Dadala na dito sa ospital. Unsa? Oh, Mirna! Tungod sa akong kahadlok nga basin og unsay may tabo sa akong asawa, daratol ko og mautoy nabuhat nako. Gihatagan ako siya og tubig para makainom siya og tambal. Ug wa na ko'y kalibutan nga na-stroke na day siya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kalit kayo ang nahitabo sa kong asawa. Maayo pa man to siya glawas. O kalit lang nga nagnam ang iyang pamati ug mao to. Nahibuong na lang ko nga nahiwi ang iyang naong. Ug wa ko'y kalibutan nga na-stroke na day siya. Unsa di ay ang mga early signs sa stroke? Ikaduhang pangutana, grabe ka-workaholic ang akong asawa ug wa ni exercise. Dako pa kinig factor sa iyang lifestyle mao nga na-stroke siya? Or normal ra ni sa among edad basta mahago nag maayo sa trabaho? Ikatulong pangutana, pagka-stroke sa akong asawa, miinom siya og Neurobion kay nagtuo mi nga mao to'y makaayo niya. Ug miingon ang akong amahan nga dili ko no maayo nga paimnon og tubig ug tambal basta na-stroke na ang tao. Tinuod ba? Ikaw pa tong katapusan. Kung maulian na ang akong asawa ug usbon niya ang iyang lifestyle, dili na baka mo balik ang iyang stroke? Pareho ramig edad. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, GC. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambal sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kamo. Pwede ninyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo.
ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw according to Father Aloy, no? Contentment frees the heart from comparison and teaches the soul to rest. Sa labtunon siya pero maog na siya. Atong kinabuhi, no? Nanglan nga simple living lang ta. Unsay naa nato, mao na siya. Di na lang ta mangandoy pa og unsa pa man diha, no? Atong magtatampo karong adlaw si JC, 62 years old na si JC. O man yang gibutang yang address, no? Tungod ni sa problema sa iyang bana, no? Rather bana, asawa. So, mo butang. Kumusta naman dai mga taga Inupakan Leyte, no? Nga silingan na ni Tony Codira Didasi. Labi na gyud ni Uloy Rubli. Gon sa kaning Joy Rubli, no? Sa Rubli Shipping, migo na min Joy, musta man po Joy Rubli. Si Trixie Claire Baay Balili. Sige ginig-chat si Trixie nako. Taga Pilar Buhol, no? Mga Huros family diha sa Pinamungahan. Okay? Ug si Ronel, Alex ug si Rinaldo sa Progress Home Imus branch bago lamin palit kabinet siya dok, wa mo pud butangin yung apelyido ninyo Ronel, Alex ug Rinaldo, no? Basta naa ni sila sa Progress Home diha sa Imos, no? Pamay akong i-greet, no? Ayong pagpaminaw din ni Freddy ug ni Numing Kabatingan diya sa Kabadyangan, silingan ni nilang Brad Pipi Paradyang. Okay? Taga Negros Oriental ug nagisuwat diri bag-ulang si mga taga greetings ngadto ni Abit nga si Abit ng Midger Blanco sa Hinatilan, no? Ug si Jaime Isopil Sirupil man sa Ginholngan City, no? Di ka rin binji tangian, no? Uban na mo rin sa Ariman. Okay, so going back to the problem of JC sa iyang asawa. Rining paningkamutan, Jess, no? Unang pangutana, kalit kaayo ang nahitabo sa akong asawa. Maayo pa man to siya og lawas. Nam ang iyang pamati og mauto na nahibong na lang ko nga nahiwi ang iyang naong. Wala ko'y kalibutan na stroke na dayto. Unsa man di ay ang early sign sa stroke. Okay? This is a very good question para ma-aware sa ang mga tao nga hapit na siya ma-stroke or ma-heart attack. May tabo man gud sa stroke, no? Ug gamay ang blood flow ngadto sa heart, no? Na mo gud blood supply po ngatong heart. So di na kay siya mo function. Lagi mong mabati ani, ang imong mapaminaw is or maghuot lang imong dughan. Nya gikan sa Bukton, mo travel ngadto sa Tangkugo, nya na kay disod og ginhawa, murag disod gyud kay hanggapon ang hangin, na murag kag kasukaon, murag tuya-tuya, murag kasukaon, nya panington nagbugnaw. Nya ang imong heart maimog yung ma-observe nga abnormal ang iyang pagpitik. Dili siya dili ka kapuyon, kuyawan ka, kapuyo ka nang pag way ka kusog nga moody ka, ma-depress. So mao ni mga simptomas sa katao nga naay problema sa iyang heart. No gitawag mo gani namo sa mong pagtuonog MI, no, myocardial infarction, no. So mao na nga bantayanan lagi gani ngatong kasing-kasing, no, kay mao ba ni siya nagbumba og dugo ngadto sa lain-laing parte sa atong lawas. Ikaduhang pangutana, grabe ka-workaholic ang akong asawa. Ug wala ni exercise. Dako ba kayo ni factor sa iyang lifestyle maong na-stroke siya? Or normal ra sa among edad basta maghago pa og maayo sa trabaho? Okay ra man ang workaholic ka, pero you have to limit your mga activities nga makaya ra po nimo. Di kay sobra-sobra na gud pod. Multitasking, whatever. So, I appreciate people nga workaholic, pero you have to reward yourself also. During weekend, during walay trabaho, bakasyon kamay, or kaon ng restaurant, palain na pagsudan, dili kay dukot lang sa trabaho niya. You don't reward yourself. Kay maulagin na nga. Ingon to akong nabasahan, before ko nota, ubalik nga to sa, naghimo na to sa Ginoo, before we'll die, we have to live nga happy nga kinabuhi, no? So busy kay ta,
Pero ato sang taga-regalo nga atong kaugalingon pinaagi sa pagkaon ug sakto, mo relax ta gamay. O kanang exercise nindot ni siya because we have an endogenous opiate sa atong lawas, ma-activated ni siya if we do exercise. Pero kung sobra na pod, tagata mo example ako lang ni paspason. Ako sa una, ang ambisyon ko kog dagko kog braso. Nindot gyud ka mag macho man gyud ba. So naano ko program sa gym, mao na ka weight akong kanon. Pero naundang ko og pipila ka weeks kay ni uli kog probinsya. Pagbalik na ko, mao gyapon yung program nga akong gisunod itong mga weights. To make na long story short, kuyapan ko. Kapit na ko mga sa hospital. So ang atong lawas manggod, kinanglan ni siya conditioning. Unang before the tennis game, before the basketball game, nanay mga flexing of muscles. Dili kay pakalitan nimo. Kay warm up sa mo. Kuano grabe gyud nga activities. Ikatulong pangutana, pagka-stroke sa akong asawa, niinom siya og neurobion. Kay nagtuo mi nga mautoy makaayo niya. Kung niinom ang akong ingon akong amahan nga dili ko no maayo paimnon og tubig ug tambal basta ma-stroke. Tinuod ba? Naamantay mga tambal na ini, no? Sa akong mahibawan, kung naaga ni mga problema sa kanang dugo, mga kuan, dali lapot, paimnom na mo sa hospital og aspirin or heparin, no? Anti-clotting ni siya. So, kunya maong naay part sa imong heart nga dili mo function kayo, yuguan si cardiologist, no? Dr. Roy Intienza, Dr. Rodi Amatong, ano mga cardiologist nga kung kaila, no? Tumo, nag-repair mo na ako, kay para di mo pabayron og dako. So, nga na mga tambal, no? Unya, kinanglan, bantayan po nimo ang imong blood pressure, nga dili kayo kuat, paspas, nga, maintain an ideal body weight, manage stress, kung may infection somewhere, minimize, address the infection by giving antibiotics, for example, to the guidance of your medical doctor, no? So, mao na yung mga bantayanan. Kira man tamo inom og tubig ba? Kay we need to take mga 8 to 10 glasses of water every day. Warm water before going to bed, no? Na ako i-recommend. Ayaw ng cold, lukewarm water before going to bed. Okay? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung maulian na ang akong asawa o usbo niya ang akong lifestyle, dili na ba ka mubalik ang yang stroke? Posible, no? Pariho ra ba mi og edad? Bata pa ng 62, GC, no? Bata pa ng 62. Old age starts at 80 ko. Bitaw na ay early old, middle old, ug old, no? Kanang 62, early old pa na. Kusgan pa ta kaya na. So, kung pariha mo sa mga asawa, you have to do light exercise, mga 30 to 60 minutes per day. Move gyud ta. Ingon to si Dr. Lourdes de los Reyes Atok sa Ren. Kinanglan nga makakuha tag 10,000 steps per day. Sa tang lisura sa dana 10,000. Pero makaya ba na sa uban? Kung mo din ako kakaya ng 10,000, pwede na siguro mga katunga lang tingali. Okay, so inatakasabot ka sa kong speaker ni mo GC ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan nga may mutambag sa inyong mga legal problem. Papasalamaton kay mi. Sige mong paminaw sa mong programa. So from all of us sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayong Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Leo. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Father and Son. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit.
Madasayan ka agi karon. Magani sa kalalaki nga taga Cebu City. Nga tuwang tatampo, nagtasinga nga Leo. Leo, nasayop ka. Wala lagi ko'y laki. Nasayop? Ha? Ha? Nagtuog ang mutuo pa ko nimo? Dili na. Ano bang dili naman kamusalig na ko? Nangutanan ka pa? Suma. Unsay gibuhat nimo sa panahon nga gisaligan ka. Nang laki ka? Kausara to, Leo. Huwag nahibaw kang gimahayan to na kong maayo sa tibuok na kong kinabuhi. Ganun sa ko ni mo saligan og usab. Dili na, dere. Dili na na mahitabo. Ako mauna. Mas maayo pag magbuwag na lang ta. Kaysa kada adlaw ni mong ipanaong na ako ang akong sa... O sige, magbuwag ta. Nga nung nagtimi-timi magkagkaon diha, Nico. O magkugutom pa. Naibaw na siguro kas na hitabo namo ni mama ni mo, nak. Opa. Di na gyud siyang balik. Ambot lang niya. Basta kaya ko, sukad lang nga nagbinuang siya sa mong kaminyoon. Wala ko'y amor sa mong inahan. Pa, Maong ikaw, kung may uyab na gani ka, ayaw gid pagsugot ka binawangan ka, ha? Kung masakpan ni mo, buhi dayon kung di ka gustong magmahal. Dude. Wa bago makakita ni mo nga may kauban-uban kang babae. Wa kay uyab? uwa pa. Pagtarong diha, ha? Ay kawag na nga bayot ka. Ha? Ayaw gid pagbinayot, Nico. Bahala og barumbado kang dako basta laki ka lang. Pa. Libang yun ako ng baliw eh. Galante kayo na. Sweldo man. Aw, kaya kung magkwartahan kayo ka, swerte kami kayo kadadaw siguro yung mo bagkalong tagay sa. Aw, unsa ba di ay? Ay, wal bay, to dewe, kalimut ka. Hingita ba ito si Marites mo? Naku siya toyo mo. Mo ba? Sige ba, doa lang unyis bahay kung makita mo, ha? Time pa. Ano bang mukhang magkamakalit? Sus. Di pagit ka ha. Nahibaw ko nga buwak na mo sa mong asawa. Og nakabantay ko ni mo nga. Grabe ka makadagtutok na ako kung magsukat na. Nga naman pati pa man ka. Gituyo na ko para thrilling. Dali, be. Leo, mulakaw ko ha. Oh, asa mo ka? Muutan ako sa kalingawan sa pikas barangay. Dili ka mo uban? Dili ko. Dili na ko sa bahay. Mupahuway ko kay mo duty na sa kuugma. Sige. Oh, sayo lagi kang nauli. Maayo rin wa ka mo adto. Ha? Nga naman. Makita na tani mong imong anak dito nga perting rampa. Unsa?
Pa? Nagmata palagi ka? Nganong karon ka ba? Ha? Nara ko giapilan nga kontis sa mga bayot? Ha? Pa? Balik. Pa! Ay! Ayaw pag binayot! Animal ka! Ayaw pa! Grabe ka, uy. Kibunog yun din mo maayo. Oo. Siguro gina ko nga dili siya makagawas-gawas. Pagkauwaw lang siya. Magbinayot siya sa gawas. Nibaw siyang kontra kinan akong mga bayot. Unsa nala ikasulti sa kong mga amigo kung mahibaw sila nga akong anak bayot. Pero Leo, kana ra bang mga bayot, mga kugihan ra ba na sila? Usahay gani, mas maayo pa ganin sila sa ubang mga lalaki nga mga tapulan? Bisagon sabay isulti di mo. Basta kay gusto ko nga tinuod nga lalaki ang akong anak. Leo! Leo, nakabantay ka nga ni gawa si Nico? Wala ba? Nga naman. Murag sukat nga gikulata ni mo siya. Wala sad ko makakita niya. Adto ka siyang kwarto. Nico! Gawas na niya! Nico! Huwag man mo gawas. Nablihan na lang akong pultahan. Nico! Wa siya din eh. Ha? Nilayas? Wa masiguro. Napaman niya magbutang. Tawagi. Na, basig sumbong na kas pulis. Nagpalit ra kog tambal sa kong mga punog pa. Abi na kong diin ka na nabot. Ay kabalaka pa. Huwag ko'y plano nga musumbong ni mo sa mga pulis. Amahan kaya punta ka. Huwag nagkasabot ko. Sige lang. Sugod karon pa. Maglinaki na ko. Sa iluwag ko pa. Kana anak. Mo na'y gusto na kong madungog, Nico. Pila na magkagabi nga tagdugay ng maulis si Nico. Diin ba ka ni bata nga magsige maglaag? Ngano ka, ha? Gigukod sa mga polis. Unsa? Ngano man? Nagkapanulis mi pa. Patagoy ko. Ay ko gisama sa mga polis. Lakaw sa imong kwarto. Dali. Kabay mo yung anak? Si Nico? Wala ba, sir? Nangita sa bitaw ko kay wa mauli gabi eh. May krimen nga gihimo ang imong anak, Leo. Gamay ra gani atong barangay. Maong dali na kayong mailan ng mga tao din eh. Maong ayaw tagui ang imong anak. Kung di ka gustong mamong. Sir. Leo! Si Mama? Anong niya na si Mama ni mo? Hain si Nico. Anong niya ka? Leo, unsa may nahitabo ni Nico? Ano nakahimo man siyang panulis? Kung sa may labot ni mo? Iyang igsuon iyang gitulis. Igsoon?
Nico. Na ako'y laing igsol? Oo, anak. Pasaylo ami nga ang sultihi sa tinuod. Pero may igsuon ka sa laing amahan. Siya ang akong... Dong sila may nahitabo ni mo. Dili makaingon ana sa una. Ano nakahimo naman ka, ani? Nalipay ka pa? Udsa? Mao man imong gusto, di ba? Mas piliun nimo nga mamahimo kong barumbado kaysa magbinayot ko. Dong. Unta nalipay nagkakununsa na ko karon. Unta proud na ka nako. Nico. Nak. Pasaylo ako. Wa ko mahibaw nga maudidangatan nimo. Pasaylo ako. It's not time to make a change. Just relax. But you have to know. Nagtuo ko nga sakto nga akong pagpadako sa akong anak. Pero nasayop di ko. Tungod na ko, nasaag na hinuon siya sa sayop nga dalan. Og mauni hangtod sa hangtod akong mahayan. Dili na nagutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Leo nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagkalahan, Father and Son. Ang mga kaagi gibatan no sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusab mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Tonton, 34 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati nga bisan og nituman ako sa gitambag sa doktor, pero wa pa man gihapon mawagtang. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, nanak may balita. Oh, unsa man na, anak? Nanadyo ko'y trabaho, ma. Oh, mao ba? Maayo hinuon. Unsa man ng trabaho, ah? Mag-general cleaning mi og mga bahay, ma. Nak, delikado ni mo. Ubakon baya ka. Okay ra lagi ko ani, ma. Ang importante nga may trabaho na ko. Tonton. Ay! Maman ako dito sa kwarto. Hapit na ka, mahuman diya? Saman? Oh, hapit na ni. Sige. Paspasanin nato kay sige nagpanawag si madam. Dapat ko na tayo laing client human din. Sige. Siya rong adlaw eh. O lagi? Oh, uy hala. Okay ra ka sa aso sa sigarilyo bay? Ubakon ra ba ka? Okay ra ko. Nagkabala ka. Madikarilyo ang ganit ko usahay.
Tonton. Uy, unsa gud ni? Kanus alang gud ka nakatuon ana, ha? Oh, ma, karon ra ni. Bawa sa stress sa trabaho ba? Uy, ayaw ko gatagig ngun ana nga rason, ha? Undangin ng huyop-huyop mo na sigarilyo kay makadaot na nimo. Ma. Okay na kaya, bay? Bay, abog kayo. Hindi na lagi sa panghatsing diha. Kaya pa nimo? Kaya na. Naunsa man ka? Ihubak na sad ka. Ma. Ay, pastilan pahaway sa ka, ha? Ayaw sa gante. Ayaw, ma. Kinalangan mo trabaho ko kay dako kay mawa na ko kung muabsin ko. Tonton. Bisan og nanak ko'y mga gipamati, wag na ko panubalinga kay lagi, di ko gusto nga makaabsin ko sa trabaho. Gipasagdan ra nako nga akong kaugalingon. Unya. Ay, saan na eh? Grabe naman ang gibati ni mo. Sikap lang ka. Sus, gasto na sad. Ay. Ay, naunsa ka? Naglisod ko ginawa, bay. Unsa? Uy, Huwag kaya kutlugan. pinuol niya, ay. Tinote ka ospital. Magtawag kong ambulansya. Base sa iyang mga lab test, doon na siya chronic obstructive pulmonary disease. Unsa na, Dok? Usa na ka lang disease nga maoy hinungdan nga maglisod ka kinhawa. May sakit kuday ko? Yes, sir. Ug ang naka-trigger ani kay expose kay kapirmi sa mga abog. Dok, hubakon pagyud laban na siya. Ay, gahi manggod kaayog, oh. Ug nakahisgot pa gyud sa mama nimo. Manigarilyo pa gyud ka, di ba? Oo, Dok. Pero di man pirmi. May kauban basab ka nga kusog manigarilyo? Oo, Dok. Sir, kanang second hand smoke, mas delikado na. Usan na sa naka-trigger nimo. Unsa may angin akong buhaton, Dok? Nakadungog kas gisortis, doktor, ha? Kinahanglan nga muundang nakagpanigarilyo. O kinahanglan na kang muundang anang trabaho nimo kay delikado ang imong kinabuhi ni ana, Tonton. Ma. Dili magginahi og ha? Kinahanglan nga mopahuway ka og tarong. Oo, ma. Ay, salamat. Pagkaginawa na kitahon kong tarong. May langgani kay niipik ko ang tambal nga gihatag sa doktor. Tonton. Ibalik naman sa lagi na sigig ubo-ubo nimo. Basig sa ako rin hubak, ma. Dong, Tonton. Lisod na sa akong ginawa, ma. Nagtuod ko pag-una nga okay na ko kay niipikto man ang tambal nga girsikas doktor. Pero kalit lang nga nibalik ang akong ipamatik. Mora ni pirming may tabo na ko ba? O magsige ra gyud balik-balik. Ang akong mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana, na-diagnose ko og COPD o chronic obstructive pulmonary disease. Ug nagsige ko og balik-balik sa akong gibati. Pirma din kini ba ni siya nga klase sa sakit? O may posibilidad pa nga mamaayon eh? Ikaduhang pangutana, gikapoy na ko og balik-balik sa ospital kay bisag naresetahan ako sa doktor, igurang mawa og pila ka adlaw unya mobalik sa gyapon. Ako naman taning gituman ang tambag sa doktor
Wa na ko manigarilyo ug niundang ko og trabaho para makapahuway kog tarong. May angay ba kong buhaton sa kong lifestyle? O may angay ba kong kanon? Ikatulong pangutana. Inigsugod sa kong hubak, magpadayon na dayon ni hangtod nga maglisod na yung ko ginawa. May mga pagkaon ba nga angay na kong likayan nga mo'y nakatrigger ani? Ikaw pat og katapusan. Kung di na kong muad sa ospital, unsay maayo na kong buhaton o mga home remedy para maibanan ang akong mga gipamati. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Tonton. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginaniling drugas. Usa man ako ka drug addiction specialist. Mga legal nga mga problema ka Atty. Eileen Batan ang motambag niyo na. Kasi pamagis pagpadala sa mga sulat-suliran reklamo, pwede ka na ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, trusting the Lord means believing that His plans are greater than our fears. Ikanin ni Father Aloy, no? So we have to trust the Lord, no? Pero mulihok santa. Di kay magsigil lang tag-ampo niya watay lihok-lihok. Lihok tao kay tabangan ta sa Ginoo, no? Di kay magsigil lang taghangad sa langit nga nay mahog nga bugas gikan sa panganod, no? Ihok santa. Okay? So ang atong matatampo karon lawa si Tonton, 34 years old, wala man niya gibutang ang iyang address. So sambunan ako greeting taga Barangay Saragusa, Sitio Dumag, Matalom Leyte, no? Si Rene Pelaton o si Jobert Esquadra o Abit o si Jaime Seropel, Abit Major Blanc, taga Ginhulngan City, no? Kailan ni Midget Tangyan. Okay, so Trixie Claire Baay Balili sa Pilar Buhol, Uloy Rubli sa Inupakan, Norma Paradyang diya sa Kabadyangan, diya sa Negros Oriental, Anthony Magunsa, Anthony Magunsa sa Negros Oriental Broadcaster Association, no? Ipag-greet ka ni Eric Espina. Okay? So, kini mga taga Danau City dito men, salamat kayo ninyo sa bilong-bilong Danau City ha, pag-attend sa among Lions Club ng giveaways o kada mga pinaskuhan. Okay? Mga tagalawaan uno, Baraga family, musta naman? Alisay City, no? Si Ernie, si Lynn, Arnel, Nian, Erlin, Irji, Christian Dinber, mga taga Bright Century Hardware, Lipata Miglanilla, si Gingging, Kalimbat, Rosalyn, Ulan-Ulan, Maricar, Makapas, si Chow Hang, Nisa Munsur. Alright? Mga taga-Maayo day hospital. Kung na rin gubusog na nga mga taga-Maayo hospital, si Janet Trump, si Rio Altia Lucia 5, diya sa Midsayap, Cotabato. Busog din diya sa Midsayap, Cotabato. Alright? So going back to our sender, si Tonton. Punto medical ang problema ni Tonton, no? Unang pangutana, na-diagnose ko og COPD o chronic obstructive pulmonary disease. Ug nagsigi ko og balik-balik sa akong bati. Permanent na ba ni siya klase sakit o may posibilidad pa nga maayo? Chronic meaning dugay na katuigan, long-term exposure nimo nga mabarahan ang daloy sa imong agyanan sa hangin, no? Sa pulmonary problem ni siya. I do not know kung manabako baka o naabaka nagtrabaho sa usa ka lugar nga naay mga pollutants, no? So makorrekted na ni siya kung ma-address pod ang rason nganong nakadevelop ka og chronic obstructive pulmonary disease. Litan ng imong workplace, ng mga chemicals, kasi mag-mask ning ka or keep distance na lang sa exposure. Kung ikaw
cigarette smoker o na ba kay kaila nga cigarette smoker nga pirmin mong kuyog-kuyog, mahimo kang passive smoker. So bantayan na nimo. Tapos maayo ra ni siya. Go and see an pulmonologist, adult. Kaduhang pangutana, gikapoy nako og balik-balik sa ospital kay bisag bisitahan nako sa doktor. Igo raman mawala og pila ka adlaw unya mo balik raman sa gihapon. Ako naman untang gituman ang tambal tambag sa doktor. Wala na ko manigarilyo. Good. Wala na ka manigarilyo. Undang na kong trabaho para makapahuway ko og tarong. May angay pa ba kong buhaton sa akong lifestyle o may angay ba kong kanon? Go eat healthy foods, no? Nindot nga ang undang na kagpanigarilyo but for so many years nga nigarilyo ka, ayaw pag-expect nga overnight makorrected ng imong COPD. It will take time. So, reduce nimong mga basic nimong mga activities. Remember nga, kung nagani ka maglisod magginhawa, sige, ubo-ubo, bisag way klima. Ako gani po, bida, may lang kong musulti, pero tugaya na yun akong ubo, pila na kaadlaw, inom na kong antibiotic, cough syrup, allergy, nagyan lang gihapon. So, persistent cough, niya, wheezing, kanapit ang murag, ang hangin, mag-agi, murag, ngiyaw sa iring, murag gihubak, kay di ka kasabot ang imong dughan mo kining puno, dali ka kapuyon, dali ka masakit og pulmonary problem. So mao na nga bantayanan gyud, no? Kay ka sa mga ituhuan imong hinungdan nga naka-trigger sa imong COPD. Katulong pangutana, inigsugod sa akong hubak. May kay hubak, may tag na kay Budicort, no? O Bricanil or Montelukas or whatever, no? Mo na mga tambal na. Magpadayon na dayon hangtod maglisod na gyud ko ginawa. May mga pagkaon ba nga angay na kong likayan nga maoy ka-trigger ani. So try to observe kung unsay mga pagkaon nga naka-allergy nimo. Okay ning hubak ako ni may pagkakaal po ni environmental, no? O sa food labi na allergy ka, maglikay lang ba ka. Example ako, no, di nagyud ko mukaon na ng kapayas kay daghan ko ng dag ospital na. Pero sa high school pa ko kusog ko mukaon na. Karon nga taas-taas na yung edad. Dali naman ko mo. Ngatol ko, maglisod ko ginhawa. Mao na, mamuha akong ano. Dahil ako hospital, injikan ako nilag epinadramine hydrochloride. So mao na nga, magbantay ta. Ang tambalan ng mga ingon symptomatic. Depende kung saan naka-trigger. No? Bronchodilators. No? Ako mga naaman day ko yung Budicort sa balay. Dadagan na akong bag. Maglisod ko ginawa. Ako na po. You have to limit mga tambok ang mga pagkaon ay dali tama kuan na yung overweight. Ikaw pa to katapos ang pangutana kung dili na ko moadto sa ospital unsa may maayon akong buhaton o home remedy para malisyan ang akong mga ipamati. Light exercise, good ganing stop kag tabako ug sigarilyo, avoid fatty foods, unya pwede kag mo kuan og pulmonologist. Kung di naman lagi ka matug ospital ato akong giingon. Ako di man ko pulmonologist pero kabalo ko ng mga tambala kay say nahalagi po ko yung problema. Na ako'y Budicort balay. Kanang inhaler, pwede rin na siya. Pero wanagay ko mo sa ang mubrisita mo ani usa ka medical doctor nga nag-specialize og pulmonary problem. Alright, so now takasabot ka sa mga speaker nimo Tonton o ngadto sa libuan millions na naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye. Handumana so sa ka. Maayo adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jeneline. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Laging tapat. Di RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon?
May kining usa ka babae nga taga Valle Hermoso, Negros Oriental. Ang ito magtatampo, nagdasingan nga Jenelyn. Ma, pa. Mananghidan ta ko ninyo ba nga, muadto ko sa Tacloban. Magunsa man kag Tacloban, Jeneline. Naamanggot ko yung amiga, ma. Unya, iyakong pasadun sa iyang trabahoan. Ay, ingnanas papa ni mo ay. Kung musugot ba na nga mo adto kag layo. Pa, muadto kong Tacloban pa. Ilegali mo edad. 20 na ko pa, uy. Pa, sige na, good. Sugot na lang ba? Muadto kong Tacloban. Kung anihilan di ay ka sa ato, bagitag trabaho. Ay, papasad, uy. Ba't kayo din trabahoan, uy? Gamay ra kayong atong lugar. At na lang ko dito sa Tacloban paron sa banga makaadto kog laing lugar. Okay, yan lang eh. Masagot ka pa nga mato kog Tacloban? O lagi. Thank you, pa. Dili aray milabay sa panahon, uy. Walang ibaw, eh. O sa naman ko katuig ini sa akong gitrabahoan? Kinsa man yung nalawag? Number lagi ni. Hello? Hello, di Jeneline. Musta? Kinsa ni? Si Manay ni mo si oy. Uy, Manoy! Ikaw din ni? Ako yung taon ni. Musta naman ka din sa Tacloban? Okay ra ko, Manoy, oy. Nagbago di kag number? Kwan, nang huwam ra ko og cellphone sa kong kaubanday. Kay, wako'y load. Ay, maodi ay. Ang ano na nawag makinoy? Nakituyo na ko? Waday, nangumusta ra ko. Aw. Salamat, Noy. Sige na ha. Ako na rin iuli ang cellphone kay basing kaminto na ni Stagia. Manawag na niya ko ni mo. Sige, Noy. Ay, salamat din taon. Naumanigay ko sa akong mga trabaho. Makarelax na git ko. Uy. Hala. Nanawag manigbalik si Manoy Jose? Hello, Manoy. Dili ni si Manoy ni mo? Kinsa man tayo ni? Ang tagiya ni sa cellphone nga gigamit ni Manoy ni mo. Ako na si Jingjing. Aw. Janelle naman tayo mong pangano. Oh. Pwede ko makikamiga ni mo, Lynn? Ha? Basta ako nga magigamiga ni mo. Kanaban, may basal ko. Okay ra, uy. Amiga naman ka, ha? Sige, friend na ta. Manay Jose, nanawag man lagi ka? Kuan, kining, kanusaan gani ka mo pauli sa ato, day? Sunod semana, Manoy. Upauli na ko sa ato. Kay dugi-dugi na bi ako nga, wa ako makapauli sa ato. Gimingaw na sa ko nilang mamag, papa. Kapit ako dres kung gitrabawan, ha? Aron, makakita sa ta. Sige, Manoy. Kumusta day? Okay ra, Manoy. Nitambok man ka. Lagi, Manoy, uy. Pero, gwapa. Ay na kayo buong hang, anong ni-appeal ko sa inyong panagsulti? Kinsa, di ay ka? Ako ng amigo, si Jingjing. Ikaw din ni Jing? Ako yung tao ni. Nakailan na mo? Oo, bay. O, nagka-amigan mi sa pagkamit mo sa akong cellphone. Mo ba? Sa ko sa mular ug maalin.
para Negros. Masayo ko, Jing. Mubalik pa ka sa Tacloban? Dili na, oy. Kay nagplano ko nga moatog Iloilo. Oo. Nasa ato pa. Di na day ko makakita ni mo ini. Parag anak, gyud. Kay mo pahuway naman kong pila ka adlaw sa amo. Nya, larga na yung kong Iloilo. Kung mo na, ay muslanan na akong higayon nga niya ka. Ha? Ang tinood, Jenaline. Nakagusto ko ni mo. I love you. Jing. Wala tinood, Lin. Bisan to daw, karoon ng tanagkita, no? Pero, ibati na kugugman mo. Ay pagdaang ba ko? Kung tinuod ang imong gugmay na ako, pamisita sa amo. Di mo ko ganahan nga mo adto sa inyo. Good niya, di pa to uyab. Mauwa ko eh. Sugta na lang good ko. Aron, ning adto na ko sa inyo. Uyab na ta. Ako na lang baka ni siyang sukton, no? Lin, Ha? unsa naman? Sugta na ako. Aron kung makabisita ko sa inyo, uyab na ta. Sige na lang, uy. O na, uyab na ta. Tinuod? O laki. Aw, unsa man, dili ka ganahan kay akong bawion. Ayaw eh. Aw, laki. Salamat din ha. Kaya mo rin kong gisugot. Dinilang ka na ko ihatod sa gawas, be ha? Be? Manay gusto na ko nga atong tawganay, be. Okay ra mo? Okay ra. Sige na, masod ako sa terminal. Pagkaksas ako, be. Amping na. I love you, be. I love you too, be. Ilap lang gani ko kaadlaw din sa amo. Gilaay naman ko. Maayo pag manarbaho ko. Ha? Wanto ka og Iloilo? Opa. Uy, kalayo na ba ni mo lang yawan? Uy, Jeneline. Ma, sige lang, good. Ikaw maminiyo ko pohon. Dili naman ko maglaag-laag. Yang no sa mga madto og Iloilo. Di ka silang ilube. Obe. Ang pingya ha? Obe. Ikaw sad. Amping diha. Ay, kapoy sa niya akong trabaho. Ay, hindi niyo eh. Busy kaayo. Dili pa rin sa Tacloban nga. Relax ko. Jutay dito. Sige lang. Ako lang sa ganing agwantahon. Kaya kung dili makaya, upauli ko eh. Unsa man? Nakilain diha? Ha? Silain ba, uy? Sige ko panawag nimo. Igod ka matubag. Busy in town ko sa kong trabaho, uy. Busy sa trabaho or busy sa laing uyab? Naggahi ba niyo pasabton, uy? Wala lagi ko'y uyab. Busy ko sa trabaho. Purag dili naman kita magkasinabot, ini. Mas maayo pa tingali magbuwag na lang ta. Ha? Magsige man yung tag-away sa way klarong butang. Ayaw na contact na ko, ha? Kaya makigbuwag na ko nimo. I-block ti ka. Aron dili na ka makakontakt na ko. Ikapoy naman ko sa akong trabaho din uy. Ananghid ko sa akong boss, bi nga, mupahawa na ko din Unya, di lang ka manarbaho kay di uli ka naman yung dinisato. Mupahaway lang sa ako pa, uy. Kapoy na masig panarbaho, uy. Oh, ikaw, God. May problema nga, magpundok ni sa ato, God. Buhi naman tayo sa pobreta.
Mo gini akong kamingawan din sa amo eh. Ipresko kayong hangin. Jeneline! Nak! Pauli sa dire kay di ay nangita ni mo. Kisa mo kayo nangita na ako? Kumusta, be? Nganong niaman ka? Nakabalita mo ko nga nauli ka. Maunang ganay ko sa inyo. Ngano lagi niaman ka? Mabuwag naman ta. Huwag mo ko makigbuwag ni mo, good. Sorry dahil sa kong ipakitang taras mo, ha. Kung saan nung good nga, love mo kiti ka. Di na ito magawa yun. Ikaw manggod. Buhat-buhatan ko ni Mugsa. Sorry lang gid kayo, be. Love lang gid kay ka, nako. Maong bisag unsa na lang nagduwa sa kong utok. Ug aron mahilo na ning utok ko. Magminyo na lang ta. Ha? O sa'yo minyo? Mananghid ko si mo mga ginikanan nga mga asawa ko ni mo, be. Jingjing. Tunay bang ako'y... Nakalitan kaayo ko sa desisyon ni Jingjing nga mga sawa siya na ako. Pero wa na ko'y mahimo, kinangatubang man siya sa akong mga ginikanan. Enero 29, 2016, gikasal mi ni Jingjing. Wa sab ko magmahay kay pinangga man ko niya. Sa pagkakaron, may tulo na mi ka mga anak. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Jeneline nga taga Vallehermoso ni Corsovental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kadagulahan, laging tapat. Di magsasawa, di napapalit sa puso. Ang mga kaagi gibahatan ni sa radyo ni Ricky Persuelo garing gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangita.